Bisbay katod di sa namo ron. Yabot na south. Kapoy. Kapoy desad. Hi, good morning guys. Sugod kami. Around Cebu mi. Liwan na mo ron, Liwan. Liwan. Dito kami dapat dito. Sige. Marami ron tuloy. Sige. Ako ba sige? Ha? Tanaw na mi guys. Hey guys, bano ni namo ron. Bano na mo ron. Ay bana ta sipak dol. Oh. Sabi GC on. Live ko GC. Selfie. Selfie siya na. Mangkano way ambulansya ni Haji. Ha? Ngao de pula sa maglog mangka. Malas kay ambulansya ay anda maplatan kundi ulas makan. Tana ay. Guys, abot na mi bugo guys. Oh, bugo. Pinago kong picture at video man di ay. Okay ba kadol? Last kau ba nimo dul? Okay ba kadol? Okay kayo. Dito na to. Guys, na bugo guys. Tara guys, dayon ko no bugo. Guys, tabuilan namin guys. Tabuilan. Sinilas man. Probinsya man. Kaon ya dol. Okay. Grabing binanatay. Nga po taga Asturias. Asturias. Masabihan ka lang kay. Bigit man mo. Hindi karya. Kontak saya ginana mo abot kita napita gid kung nato to alas 8 man. Ay. Ay nun dulhog ko na nung ato sa. Abot to babog dulhog naman to. Oh, dulugon. Bakilid pangpang ba? To, ato tagi to pagpang. Dili. Ha? Dili. Popong to mo. Dia. Good morning. Adto na mi. Birada lad si Candy. Asa ta don? Maningkamot taron nga makaabot ag Santander or Oslob. Ang pinaka-worst, pinakalayo is Dalagit. Touchdown Alagunsan. Alagunsan. The legendary Hermit Cove.
Alaginsan, Hermit Cove. Dol. Ay, Idol. Ito. Ay, Idol. Aning kapan na bay. Bugkas na pagkasako. Hey! Video bitaw na. Kalisod ng galing. Di kami nangagi. Ano? Motor to. Arhi sakadari. Oh. Unsa naman nga napat bike naman. Iyan ba ito? Napat bike. Murag sneak road na naman mi siguro ni. Hmm? Babaw sa barili. Asa man di ay. Down barili. Saut na gid mi, saut. Guys, tumanhog kami dyan guys. South na kadyod. South na, south. Ay na guys, mahuway mi sa Dumanhog Plaza. Russell, oh. Sabi Russell. Ugma, last sunat na ugma. Uli ni. Ugma. Good morning, sunshine. Algeria. Alegria namin guys. Natilan. Kapon merkado ba? Sana makalit na. Asa na ka pinili? Yeah. Kanat ba ngayon? Negros na mga guys. Baliktad ang daan. Kuya, ato mapay Sa Bindoy dapit na. Seryo. Bindoy. Kami sa Sambuan dapit. Gaway diri kay kuan. Mag medyo last pag kapoy na gyud. Ayaw dia. Sis, ayaw dia, sis. Bayron ka. Ha? Hello guys. Makano pa Santander. Dado oh. Kinsa man ya? Siya Oscar! Asa mo Oscar? Oscar! Dal.
One Cebu. Buwan Cebu, patay ko dun. Patay ka? Nga naman. Kabit. Nan sa ka? Buwan na, oh. Ha? Ha? Patay. Lolo. Wala na. Panga. Sakit na ang pangangatawan. Oh, tol. Pahana. Dia, oh, ayaw dia. Ha? Pas. Pakong kasiris sa padap dia ba? Alala. Anong taon ka ika? Paligis ang siri ng buwang ay. Paladol! Ano ba na? Paligis ang siri. Sakay. Boss, sakay ning bay, boss. Boss, sakay. Ang tanda guys, Astusi sa Takra, South 2. Santander. Tayo pa Cebu City. Oh, isa na kari dari. Santander. Nah, itu dari ya. Oh. Ya, isla dia oh. May sumilon. Isla. Oh guys. May sumilon. Sumilon. Kanawas eh. Ayan, let's try that. Hmm. Matlayan, matupig mong babaw. Hmm. Bulhoon. Pwede kong pa-tulot. Giulan dyan guys. Gikan sa Alcoy. Padong Skartar. Layo pa siya. Layo pa siya Cebu City. Nodos. Si JC. Wala nakasabot eh. Andorase, nalimot. Akong asawa kay sige pangita na ko. Tutok na ko siya.